Hello, good afternoon everyone out there. Mga viewers, hi. I'm here once again. I want to encourage you guys. Gusto ko mudasig, gusto ko mahatag og mga tambag, gusto ko mahatag og mga tips para unsaon nga malig-on ang atong relasyon sa Ginoo, no? This afternoon mga igsoon, ang atong isgutan is about kanang ba daw mga what are the common causes of depression, no? Ako nabantayan before ang lockdown hitabo, before ning home quarantine, na mga cases, still na mga cases sa mga suicide. And then according to some police officers, nga ang reason, common reason nga nung ang tao nag-suicide is, or why they committed suicide is because of depression. So nining teknas kapunon atong isgutan ang unsay mga causes, unsay mga nakaingon nga ang tao ma-depress, and then ato pong isgutan ang mga solusyon para or aron dili ta maapektuhan aning gitawag og depression mga igsoon, no? But before that, before we proceed, once again I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and if you want to follow my page, nasa mga igsoon gusto mong mga reminders everyday, pagdasig, warning, naa sa ko page mga igsoon for the glory of God ni Kristohanong Mabungahon gyapon, no? And once again, the reason why I do this, the reason why I vlog is to glorify God alone. Dili para mo famous, dili para mo sikat, dili para mailado, dili para mo earn og money. No, but for the glory of the King of Kings and Lord of Lords. Gusto na ko yung viral ang pulong sa Ginoo, nindot kayo mga igsoon. Kay mahanaw man ang langit ug ang yuta pa ng pulong sa Ginoo, word ni Lord magpabilin sa walay katapusan. Amen. So once again, this afternoon, ang atong isgutan mga igsoon, kani, what are the common causes of depression, no? Nani siya may igsoon. Para nako mga igsoon, makapil man tag depression, no? Para nako kay tao ra man ta, natay heart. So sometimes may emotional ta, di man ta robot nga way bation. Usahay sa mga nay time nga grabe ang atong disappointment, ma-depress ta, but for me lang, no? Yes, pwede ta maka-feel o depression, but it's our choice to remain depressed. Okay? So, yes, pwede ta maka-feel o depression, pero choice na to nga magpabilin ta na nga situation or mugawas. Okay? No, choice na to na. So, now, para na ako mga igsoon, for me, no, ang hinungdan nga nung ang tao ma-depress tungod ani nga word. Listen na, the reason nga nung ang tao the common reason nga nung kasagaran nga ang tao ma-depress tungod ani nga word, tungod sa sobra. Matingala siguro mo kung anong sobra. Okay. Pilmiro nga sobra. Ang tao maigsoon nganong ma-depress tungod sa sobra. Ang pilmiro nga sobra nga akong gisulat dire, sobra og salig sa tao. Okay. Mo na usahay mi karon. Usa sa hinungdan mga igsoon nga ma-depress ta kanang sobrahan ra bitaw tong pagsalig sa tao. Sobrahan na tong pagsalig sa pasalig sa tao, no? Kung ang atong pagsalig mga igsoon grabe kadako pagsalig sa tao kaysa pagsalig sa labawng makagahom, di jud kalikayan ma-depress ka. Hinumdumi mga igsoon, bisag unsa ang tao kakasaligan, tao ra gyapon na siya. Once again, bisag unsa sa tao nga kasaligan, kabuutan na siya mga igsoon, bisag ang iyang record pati pangninduta, pero hinumdumi nga tao ra na siya, no? Posible nga masipyat na. So kung masipyat na, dahang time ka ma-depress. No, I encourage you mga igsoon, ayaw kaayo og salig og tao, masalig sa Ginoo. Amen. Ayaw kayo salig og tao, ay palabi, no? Daghan mga na-depress nya, nag-suicide na yon tungod kay nasubraan mo ilang pagsalig sa tao. What's like ibaw ang tao masipyat na. Siguro na yung mga time nga kanang tawhana ang iyang mga promises, okay kayo la, sige siya iya jung kuan ba, no? Ang iyang mga promises iya jung gituman, and then day usa ka adlaw nga wa niya matuman, no? Na disappoint ka, wa ka mag-expect nga ingana mga igsoon. So na-depress ka, no? Tungod kay sobra ra kayo ang imong pagsalig sa tao. Once again, according to the word of God in Psalms 118 verse 8, it's better to take refuge in the Lord than to trust humans. Once again, it's better to take refuge in the Lord than to trust humans. Mas maayo pa nga mosalig ta sa Ginoo mga igsoon. Mas maayo pa nga atong dalangpanan mao ang Ginoo kaysa tao.
Ngano man, tungod kay ang tao di perpekto, masipyat na ang Ginoo, di mapakyas, di masipyat, perfect yun ang Ginoo mga igsoon. Amen. So mao nay usa, mao ni atong bantayanan, mao ni usa sa hinungdan nga ang tao makabati og depression, maka-feel og depression tungod kay sobra ra siya sa iyang pagsalig sa iyang isig ka tawo. Okay? Mao bitaw nang ano, akong giingon ganina, ang common causes of depression kaning gitawag og sobra. Mao ni unang sobra, tulo ni ka sobra mga igsoon. Ang una nga sobra, sobra og salig sa tao. Ikaduhang sobra, listen, sobra og paghigugma sa tao. Mao ni. I remember my wife, mga igsoon, nag-share siya about ani kay day mga panahon before nag-ila na miya to pero wala good, as in puro ra hi hello, wala iko an mga I don't know kung unsa to siya nga year, but nag-share siya nako nga night time nga na-depress siya, nag-suffer siya depression niya. Dadyo time nga murag iyang kamot maganana na lang maglihok kunya magsige siya hilom-hilom. So ning uli siya from Hong Kong, so nag-rest siya sa Pilipinas sa Jinsan. And then kuan siya ba, nagpahuway siya kay grabe yang ka-depress kay sobra sa paghigugma niya sa tao. Okay? Sobra sa paghigugma sa wa man gud siya kay bawo nga ako ang iyang God's will kani ba. No? So nasubrahan ang iyang paghigugma sa tao mga igsoon. Mao to nga siguro gwapo siya kay totohana, no? Nasubrahan ang paghigugma sa tao niya, wa siya kay bawo nga dili dito mao ang gitakda sa Ginoo niya. Mao nang gibati siya depression kay grabe nang iyang paghigugma, mao na guni, mao na. So iyang gibos niya tanang paghigugma, no? Instead nga atong ibuhos atong paghigugma sa Ginoo, secondary ra ng tao, no? So mao ni usa sa hinungdan nga ang tao ma-depress mga igsoon. Sobraan ang iyang paghigugma sa tao. Daghang naghikog, uban bana asawa naghikog uyab kay naghikog tungod sa iyang uyab, ang uban bana naghikog tungod sa iyang asawa. Napoy asawa naghikog tungod sa iyang bana, ngano man. Siguro nailain ana. So kay ngano man sobra kayo ilang paghigugma sa tao imbis adto sa Ginoo. Kay kung ang ilaw tang paghigugma, kung atong paghigugma mga igsoon kanang wala gyud bitaw gibuhos kay imong gibuhos sa Ginoo, murag secondary lang ang tao ba. Di imposible nga di ka ma-depress. Ngano man, si Lord mang imong pinaka number 1 higugma, no? So mao ni mga igsoon, usa sa hinungdan nganong ma-depress ta tungod kay sobra ra kaayo atong paghigugma sa tao. Abi kay sweet kay sa grabe, sobra ra kaayo. Grabe siya ka concern sa atong panginahanglan. Grabe ang gihatag nga gifts nato, mga regalo, mga surprises, perting nagtuo tag siya na ba. Pero at the end gibungkag sa Ginoo tungod kay di na mako ang gusto sa Ginoo i-partner nimo. Unya na depress ka, nagilakhila hantod na backslide ka. Ang uban nimbalik nag-inom-inom og mga tanduay, Red Horse, beer, unsa man diha, no? Tungod because of depression. Wala mga igsoon, I encourage you, ayaw palabi ibuhos ang imong gugma sa isig ka tao nimo. Kay wala ka kibaw kung sa'y plano sa Ginoo. But rather, ibuhos ang imong paghigugma sa Ginoo. Lami kay gugmaon si Lord mga igsoon. No? Di ka ma-disappoint. Kung na time nga sakitan ka, i-comfort ka ni Lord. No? Pasabton ka, mao man gud ni anak. No? So, ayaw palabi og salig. Ayaw palabi og higugma sa tao. Kay ang gugma sa tao, listen, limitado na. No? Limitado ang gugma sa tao. Sometimes ang gugma sa tao unconditional, nagbase sa atong ipakita nila. Pero kung makakita na sila nato nga masayop ta, posible nga mausab mangita naglain. No, that's why I encourage you this afternoon, adto ibuhos imong paghigugma sa Ginoo. Next, sobra og salig sa mga butang nga mahanaw lamang. Like what? Masingutan na siguro, unsa man na siya pastor. Siguro kanang sobra ra kag pagsalig sa imong trabaho. Pare karon no. Karon, lockdown. Daghang mga establishment, mga shops, mga unsa man diha malls, ang uban mga igsoon nga gipangsirad-an, temporary close. Na-depress ka, why? Na-depress ka tungod kay ang imong pagsalig naa sa imong trabaho instead nga sa Ginoo nga may mohatag nimo kwarta og trabaho. Diba? So, mo ni Megson, ang uban nasubraan og nasubraan ang ilang pagsalig sa ilang trabaho. Mura bitog excited kay sa ilang trabaho, excited kay trabaho. Mao nang way time sa Ginoo kay busy kay sa trabaho ug sa dihang gi-end og kalit yang contract or urgent purpose mga igsoon. Ma-depress jud ka ngano man. Ma-depress ka kay ngano man ang imong pagsalig naman sa imong trabaho. Pero kung ang imong pagsalig, number 1, trust nimo, naa nimo gibuhos sa Ginoo niya, ikaduhar ng trabaho, kay para nimo ang trabaho, way kasiguruhan na, sa Ginoo na kasiguruhan, di ka ma-depress, nga naman, kay bawo maka nga secured ka ni Lord, kay nga naman, bisag mawad-an kag trabaho, kay bawo ka nga sooner or later, tagaan ka sa Ginoo, laing trabaho, kay bawo man ka nga ang Ginoo,
dili mo biya, dili kanya pasagdan ni biya, ano? So mao na mga igsoon. So I encourage you mga igsoon, ayaw mga trabahante diha nga naminaw, hello, ayaw kaayo palabi pagsalig sa imong trabaho. Salig sa Ginoo. Salig sa Ginoo nga maoy tinubdan sa tanan. Salig sa Ginoo nga maoy tag-iya sa imong kaugmaon. Okay? So mao na. Daghan na depressed kay nawala trabaho sa kung sila lang gihimo, no? Problema sila kay lang utang daghan gagukod. Pero sa diyang mosalig ta sa Ginoo mga igsoon, more than sa atong work, atong job mga igsoon. Dili ka penetrate ang depression sa ato Amen. So mao na ikaduha mga igsoon, uban sobrahan. Duha man sobra nga salig sa mga butang, hanaw, like trabaho or kanang negosyo, no? Karon mga igsoon, actually karon mga igsoon daghan kay negosyo nga na close. Nay uban may member ka uban mo sa church nga murag na close ilang negosyo, temporary close ba tungod aning lockdown o quarantine. So kung ang imong pagsalig na sa imong negosyo, I'm sure 100% na depressed na karon. Ngano man? Kay grabe man ang imong pagtuo, pagsalig murag na naman sa imong kuan, murag ang imo bitawng para nimo nabuhi ko tungod sa kong negosyo, murag para nimo ang naghatag nimo sa kalanon matag adlaw imong negosyo, guwa imong negosyo magunsa na lang ko, murag na bitaw. Mao na nga ma-depress ka. That's why I encourage you this afternoon mga igsoon, put your full confidence in the presence of God para di ka ma-depress. Ayaw salig kayo sa imong trabaho, sa imong negosyo, kay kung mawa ng trabaho o negosyo, siguradong ma-depress ka kay naa man dito imong kasing-kasing, di ba? Mong bahandi. Mao na nga way lain nga angay saligan. Kung gusto magaling kag sobrahi ang imong pagsalig sa Ginoo, no? Once again, ang verse ganina nga akong ibasa, Psalms 118 verse 8. It's better to take refuge in the Lord than to trust humans, no? Mas maayo mga igsoon nga tuta mo hatag atong butang atong tibo pagsalig sa labaw makagagahom, kay naa diha ang tinuod nga paglaom. Kung sa tawo ta mulaom na ang atong dughan, makatilaw jud og samad nga lalom. Apan kung adto ta mulaom, mudahom, muhandom sa labaw makagagahom, sigurado nga naay paglaom. Amen. Ug makabaton pa ta og hayag nga kaugmaon. Puhon. Amen. So mao na mga igsoon. So those are the common causes of depression mga igsoon, kanang sobra, no? Once again, sobra pag salig sa tao, sobra na to pakigugma sa katao, sobra o daghan, sobra pagsalig na to sa mga sa atong trabaho, sa atong negosyo. Karon I encourage you mga igsoon, dapat adto na to ibuhos sa atong pagsalig o paghigugma sa labaw makagagahom. Kung ato na siyang buhaton mga igsoon, maglisod ang depression pag-control na to. Kay in the first place, kamaw ka makontento, and then kay baw ka nga si Lord ning saad nga dili ta niya pasagdan ni biyaan. Amen. Mao ni akong pagdasig mga igsoon ning class kaponon. Once again, God bless. To God be the glory.